Grapes. Ano ba grapes first? Kasi ito grapes. Anong grapes naman? Magbago dito si mga order. Tamis kasi pero tinang taon na nagaling na oy. Asa? Wala kasi binitag. Tabi ko kalingaw na si Dilbig nagkaanggod. Na, imo pong mama ko dali pong nong. So, iya mo ko na. Mahal ko sa niya kaon akong sudan sa kanina bang kanang sudan sa dito. Nalimot man mo. Inana, Oh, nani din. Grapes. Naghanto. Okay lang siya nang tay. Grapes. Pila isang kilo ni? Isang kilo? May grapes. Mga grapes. Say ko ni ubas grapes. Idab ko tino. Ubas or grapes. Sa tama ni ubas. Grapes. Ubas tino, mali lang ubas. Ubas man ni grapes. Unsa ni? May grapes. Ubas, May grapes. Lumaw ni siya yung ubas. Ubas. Bisaya siguro ng ubas. Then ang sa English grape. No. Butang na sarap te ay. So, dina ka? Nakuha ka grapes yan. Nakuha ka grapes. Sarap ka bo? But. Di na sa bilag. Mabilag din si Lugsoon. Di ato